Personal grudge kung pagdumot ang usa sa mga gilantaw nga motibo sa mga otoridad sa pag-ambush sa mayor sa Shariff Aguak, Maguindanao del Sur nitong Domingo, Enero 25 ning tuiga. Sa gipagawas nga report sa Maguindanao del Sur Police Provincial Office, luwas si Mayor Ahmad Metra ang patuan. Migawas sa investigasyon, kalit lang gipabutan og rocket-propelled grenade kun RPG ang sakyanan sa mayor samtang nagsubay sa barangay Mother Poblacion Road, Shariff Aguak. Apan swerte kay wala matatsa ang mayor tungod kay bulletproof ang sakyanan. Dinhinami balos og pabuto ang mga escort ni Mayor ang patuan nga sila Private First Class Manuel Arcega Don Diego ug Lakman Eso Tips ug nakigpinusilay ug nasamdan. Bisa nasamdan na ang duha ka escort, naabog gihapon nila ang mga armadong nangambush nga sakay sa minivan. Makita sa gipagawas nga kuha sa CCTV ang aktual nga pagpabusikad sa suspect sa RPG-7 ngadto sa sakyanan sa mayor. Tungod sa panghitabo, daling miresponde ang kapulisan sa Shariff Aguak Municipal Police sa lugar ug mga sundalo. Napatay sa gilusad nga pursuit operation ang tulo ka mga suspitsado. Nagilang sila alias Raprap, residente sa Barangay Meta Dato Unsay, alias Tex, residente sa Nisutang Barangay, ug usa ka alias Puasa. Base sa inisyal nga investigasyon, gituhang misibat ang mga nisgutang individual gikan sa Shariff Aguak human sa pagpangambush. Ginasubay na sa mga otoridad kung asa kini konektado. Sumala sa 6th Infantry Division Philippine Army nga padayon nilang ginatutukan ang nahitabong insidente ug nakaalerto sab sila aron mamintinar ang kahapsay ug kalinaw sa lugar. Eugene Hinutan, Newsline Philippines. Stay safe.